Kalimutan yung mga lawas, uy. Puta, ay nga, may nanggawas na ako mga toxic nga kuan. Tungod na sa inyong ka mga tambok day. Nita bitaw. Magjaging tanan. Yung ka mga tambok ba ko di man. Kamura. Kita ra. Ah. Ako kay siksik ko, siksik. Oh, siksik. Para sakto ra, sakto ra. Siksik. Oh, siksik. Limo eh, kay uy magjogging tanan. Ito wala gini kaayo, uy. Wa man gud. Jogging ba? Siguro may mga ligo ba. Bagay ra may ramo ni tulo ra ta may bagay ani pero naaman mo damay-damay na ni. Alaw eh para manggawas nila ang mga toxic sa ilang kalawasan. Jogging na na. Dako man sa kong tiyan. Ano ta? Amo na ba? Ari ta magsugod Apil diri. ka, apil ka. Apil Ari ta diri magsugod pagdali na mo diha. Ah, Cesario na wa eh. Alright, tagamay kay lamay karon tuba itong kumpare. Ready na ron ang bahal nga na itong ba. Ang kinutil na eh. Gilubong og napo ka adlaw. Balag man yung maong iat atong baba basta kay lami kay ang tumba. Ang init imong lawas manggawas imo ang singot sa kalawasan ang mga toxic nga bad manggawas. Nga na poroy bihag sus kalami. Kaita ning kita matarong lakaw ay dugay kita maabot paningkon tag maayo. Layuan man ka, una man ka sa pagkaroon nagtorya. Dinagdam na eh. Cut. Kwa Emilio. May pa kay mo. Action! Action! Ako relax na jud ko. Gipaningot jud ko ay. Nga dagan niya hagod. Hoy, mga Inday! Ya, ngano kaya? Ano sa may naa dito? Wala. Saan na? Nanagan, manggod mo! Nagjogging sad miya. Ha? Jogging. Nag-jogging ra mo? Oh! Manong mura mo mga hadlok nag-jogging? Sabi mo ba anay ni? Ano ra jud niya mong naong iya murag hadlok. Patablit sa mo kay naisakyanan. Sakyanan. Ay, ano man. Ay, pasagya. Action! Inana man jud miya basta magjogging mun ana ra jud mignaong ya. Ngano day kaya? Kay bawang naglisod taglakaw ning apel-apel sa dagan ninyo kay nagtuo man kog naay nag pinatyana dito sa unahan o nanagan mo. Wala sa niya. Uy, Uy, dili sa na sana mo iya kay nagjogging ra man mi. Nade jogging ang mga hadlok murag mga Di naglubaan na migdagan. Anay man ni. Nade jogging mo lumanig dagan. Oo, kasi una mo gamay. Awa, tanawa oh, ang una ni kamay ang naguna. Wala. Ako relax na kay kani jogging niya sila kay ipang. Mo jud. Tana, jogging tagbalik uy. Dala. Jogging. Ay, Action. Niharot ako na abot og di pa ni puro lubaong ning dana. Ya angko. Cut.